Tugnaw. Daway gitugnaw ko ba? Hambugira kay kuno pa ingon-ingon pa ko na dili pa tugnaw ang Saudi ana. Actually karon na ako naramdaman ang tugnaw no karong adlaw December 14 na gyud ro no. October pa ni baba na yung temperatura diri naglamig ng hangin, pwede na ka makagawas. Pero pagka November mas ni baba na gyud ang temperatura no, winter ni jud. Pero dili pa kaya nako maramdaman ang tugnaw mga pila pa ka naging bulan. Karon na nako naramdaman karong adlaw. So ninaog ko sa ubos kay nagkuha ko kape. Kuha ko cookies. Pero tamis kay na cookies no. Hello. Merry Christmas sa inyo ha, mga dangs. Mga kababayan ko. Ako nangarap pag ko maging YouTuber guys. Kasi syempre kanang naibog ko sa mga vlogger good ng mga uban na ilang mga kita sa ilang YouTube channel, ilang pong kitabang sa mga nangailangan. Ang gabo po paminaw no na kanya ako mga idol na si Bal Santos Matubang, Team Kalinga, o si Sir Jojo, si Ma'am Janet, si Ma'am Edna, muna no, o kanang sa Team Kalimat sila, 20 Boy. Muna ako ginasubaybayan no, na pag nako'y panahon, gatan ako sila mga vlogs. Malingaw na lang sad ko. Daghan pa na, no? Ako mga kuan, pero maula na, permente akong naman ko mga assignment. Basta Team Kalingap, nagatan ako. Hindi na pang subscribe ako na sila guys. Muna, sa akong mga kababayan, no, mga kauban ako sa ako, hello mga friendship. Baka gusto nyo naman ipindot ang subscribes dyan sa mga Tagalog, sa mga Bisaya. Pindot po ng subscribe. Uy, maluoy po mo na ako. Sa mga English, please click the bottom of subscribe para maging friend po. Uy, nya. Tuloy po ko ninyo kung saan pag YouTuber o vlogger. Tila guys, mga pita guys. Dibati na ako ang lamig no. Karon na ako ibati ang lamig karong adlaw. Siguro na siya sa mga 13 degree sa gawas. Kaya ako mag-experience sa Japan. Kung anong good, ang winter jud kanang paandaron na nimo ang heater, unya tulo nakakasapaw-sapaw, ano ba? Pag wala heater, dili gyud mo kaya mag di ka mapakali no wala heater. Pero diri kaya naman po ni noon kuan pa manageable pa ang tugnaw. So para sa ako karon nagbaba ang temperatura sa akong lawas siguro kay kapoy man no. Mao ni ron gibati na ko katugnaw niya habugira pa kay ko. Di pa tugnaw ang Saudi o tinuod jud dili pa nako kay ramdam ang tugnaw sa Saudi. Karon pa nako naramdaman karong adlaw. Ay mga friendship na mga nakasabayan ako pila na mata ka bulan na ningkamot diri no. Naning kaaning Saudi. Kaya pa ba? Kumusta na ito mga buhok diha? Nahulog na batanan? Ay na nang apil lang sa ubos kay di jud na mahulog guys. Paspas pa kaya na mutubo. Pero kanin diri sa ibabaw, Diyos ko. No, luoy kay itong mga buhok no kay mga larot ra. Tapos sa itong mga suwang guys, nilapad na ba? Okay. Baba magulang winter no kay makagawas ta. Ako experience kung sa Japan nga winter. Pag magawas ka, ang imuhang ginhawa mag aso-aso yun, diri gitisingan ako. Kung akong ginhawa mag aso-aso ba, kaya magsuli ba? Di pa man. So, lahi-lahi giday no. Diri Saudi Riyadh, ingon ni Madam sa January daw kay tugnaw gid kayo. So, okay. Dili na nabago sa to ano mga dili ang mga sige balik-balik og winter no. Sige balik-balik nag-abroad na murag na anad dalan sad ka ba. Pila ka tuig ka mag-experience og winter. Salamat kay guys sa pagtanaw sa akong video. Ug katong wala pa nag-subscribe, maluoy ta man ako mga Bisaya ba. Di ko ninyo tabangan ba. Click lang good. Nagtuon man good ko gusto na ko ba na magdaghan ako ang mga churba good kay basig pohon ba mahimo na to ning alkansya. Wala jud ko ilingaw guys, mao na gabuhat ko video. Nakastorya ko sa akong kagalingon, nakaubang tamo.
Nya mga pita, akong kape gidagan ako gatas para makatulog sad ko no. Oh, last ay na kay na akong tanawon. Kay isod pud kay ma-insomnia ta. Salamat kay guys. Kay maski boring kay ako ang video gitanaw ninyo. Salamat kay sa suporta og mga sunod adlaw no magbuhat kog mga video diri. Usahay man gud guys, di mo makadalag cellphone niya. Kapuyan ko musaka diri sa ko ang kwarto ba kay tupad ba inig rooftop no. Muto ka na to pagkatapulan gani. Nya makaisip ka ay madapat makabuhat og video karon kay ingon ni mo YouTube dapat everyday gyud ka magbuhat og video. Diri-diritso para ma-monetize ka. Pero sige lang, masindugay pa na kay mabot ang mga adlaw na kay nagtuon pa man gud ko no na sundog-sundog ko ning uban gud. Salamat kay na initan na jud akong tibuok kalawasan. Cake ayo, kape pa more. Tapos kuha man kog cookies na duha ra ka buok. Kay di man kay ko hili og tamis good. Ay, Merry Christmas dahil sa akong mga friendship ha. Hapit na dyan ang Pasko. Andam na kayo kumudawat sa inyong pangregalo. PM is the K. Diba? PM is the K guys. Andam na kumudawat sa inyong regalo. Mga Mars. Ako mga Mars sa Davao. Mental area. I meet you. Sa maapod. Hindi na nawag na ako. Bagot-bot rin no? Nasa tibong ko. Baby, barangay Ilang. Mas tamas kayo dyan. Have a Merry Christmas to all of you. Mga pita guys. Kami diri mga OFW. Magpasko ramig amoa. Sa Pinas, sa Pasko na ilitsyon. Sa buhi pa kong mama, pag ang Pasko gani way karne, di ko na Pasko. Nya, sakit kay paminaw no, kay mapasko na niya. Birthday pag sa kong mama niya. Happy birthday in heaven nila sa kong mama no. Kay wala naman niya, napasyon ko din makamingaw yun no, mag-get together ang pamilya. Muna pag-uli na to sa Pilipinas, mga ka-OFW. Celebrate yung tag-Pasko ni. Everyday Pasko jud, everyday karne. Ano na kay lasa sa karning baboy no? Dami pa baka. Ang lasa sa karning baboy ba? Unsa pa? Nakalimot na jud ko sa lasa sa karning baboy. Muna sana managinip ako ng gabi Magdamgudam ko unta ko ba no? Nagkaon ko na pangit ko lechon. May kadugaya pa na makakaon lechon kanang mingawag ikong chichirya. Kaon lang ko kanang noodles dahil kanang Indomie kay daghan kay kog supply. Di maral po di kaon chippy, piatos, no? Kay basta ngalan yan ay biksin. Pagitaw na hurot ni. Supply Pag mingawag ko kasi ka nang pagmingaw ko teacher kaya na akong kauno no kay sige man tagpapalit niya di man palit mo kay busy na nga tao diri guys. Kasi ilang ka busy ang request nako malimtan. Pati akong headset guys, jud na palit. Namali magud palit niya di pa ilisan. Paita jud ano Di jud na mo ka SM ba? Kapait pero laban lang ta kay ang duha ka tuig gibawasan naman. So daghang kayong salamat guys. Kita-kita tayo sa Davao. Salamat kayo sa akong mga idol ha. Mga vloggers. Ganahan ko magtanaw sa iyong video. Mawala akong stress. Na magkaon ko. Na tama-tama. Imbis magpahuway na akong 30 minutos. Kumanon sa dyan ako ang mga video tanan gipang-upload no. Mahimo na yun siya 40 minutes. Usahay 1 hour po. Bawi ra po sa akong lihok pagka magtanaw mga video sa akong mga idol, mga vloggers na sa Pinas. Daghang kayong salamat no kay maka-learn po ta sa inyo haba. Kami mga nagtuon pa in tawon. Sige, diri na lang kutob kay kanang manaog ko kay masurvey na ko sa kuang area of responsibility ba. Bye!